Maingon mo. Naganta 23,000 viewers, 23,000 viewers. Ganda lang ta sa ring white gloves. Ako rin white gloves. Musugot ko nga kuan white gloves, pero kun gloves dito musugot. Pwede ma-delete itong page ni kasi pag gani ma-delete man gani, di ba? Jesus. So kung gusto mo sports good, sa ring ta. White gloves. Sugot ka brother. Ring brother. Ikaw rin isog Nakay para na mga sponsor. kayo. Sa ring ta. Sa ring. Para paldo. Paldo. Ang comment nasa Nasa comment section. Ay harinig timbang ha. Sukul sa babaring. Ako wala mo lima bisig ka karon pinakbukay me. Gistihan niya na dun. mana gileta na. Oy lapok, lapok. Amo man yaway. Way tabangay. Ito na kurang ina. Ha? Ito na kurang. Unsay urang? Ito na kurang. Gawang bawang. Kauban niya. Kaya siya. Way muwa ka. Gila hawan niya. Ayaw ka nagalahin nga, may magdadangan. Ayaw ka. Ano ni Sir Pula brother eh. Burot kita. Ha? Sir Pula bra. Tawagin ko takara si Pula bra. Dili man gud pwede mag-away din ni God na mao nag-ingon na Sir Pula bra. Kami may isip Circle of love. Sa to? Pula bra. Ring ka ring. Ring na lang para balanse. Para balansino. Para naay sponsor. Para sa sponsor. Abot na ta sa ring. Bot na lang sa ring. Amat. Boy Banner! Kurokon na mix. Sino Boy Banner to? Bumalik Unsa maingon nimo? Nagisita mo ko ta sa kwan. Gisita ta sa gobyerno dire. Unsa maingon nimo? Naganta 23,000 viewers, 23,000 viewers. Ganda lang ta sa ring white gloves. Ako rin White gloves? Musugot ko nga kuan white gloves, pero kun gloves dito musugot. Salamat kay kanay. Ayaw ko sa pan.